punay kuwang na unsa naman ni kalisiha, oy. Atayin na ko siya at kabo, pre, oy. Kapila naman ni. Tugyan ang ki, no? Murag ni tugyan kay itong migo. Sige mo lang kagsurong-surong, pre. La, osa na, osa? Yaman. Inala ko na basta mga dato. Sila kay kuha na daw, masuk gatos daw. Pumunta ni gatos. Inala ko na mga dato kaya. Lago mo sa gatos. Nagpaload ka ba? Ha? Nagpaload ka ba? Ano pa mata? Kakin, nagiluklok sa kilid. Sig sa gatos na. Nagiluklok sa kilid. Nagiluklok sa kilid. Namatay, dugay ako matanaw kin ba? Ni gwapo ba? Ni gwapo sa kilid? Oh, ni gwapo. Bro, Bro, What you doing, bro? bro. Ni gwapo ko ra ka, bro. Bro naman ka nun si Kuan, pre. Pumunta ko na Isa na siya. daw. Bro naman kaglapis. Osa. Pumunta ko na na daw. Inana din dato, ha? Inala dato, mga magkwarta. Inana din na, pre. Wag ko kwarta, pre. Oh, nanid ba? Wala lagi ko kwarta, pre. Nausan namang tao na. Yung ka, nana din na dato dahil masig paghuwa mo kwarta. Masig Pumunta paghuwa na sa mong kilid daw. Buangon mo kunin mo no, tsaka na kwarta no. Ya, si kwenta naman sa gatos, patay mo kay. Paghuwam. Ang pila lang ko, 50 ko nagkakuan, 50. Oh, ako na kuha nga na buang naman ka. Di pilam da akong huwam day. Sa gatos. Sa gatos. Oh, Di kuha kag 50 ko. oh. Oh, hatagan tayong 50. Oh. Amo ni mong huwam, siya. Oh, muna huwam na ko. Mo. Ano na, nguwam na. Hindi mo? Oh. Oh, baby mo ko ang 50. Abi. Oh. Oh, request na ta. Tay. Ako naman nun eh. Matalisan mo siguro buang ba? Tawa. Yan sa. Tay. Yan sa pala dito deh. Nanguam si gatos. Oh. Ya. Gamon, akong kwartas kwenta ra. Sikwinta, oh. Akong gitaga si kwenta. Kuhaan ko na kong kwenta. Oh, sakto ko ang sikwinta. Oo, nya akong gitaga si kwenta. Gitagan ka ng sikwinta. Oh, gitagan ko na si kwenta. Aw, quits mo. Wait man yan. Napa kay utang niya sikwinta. Ano pa? Yagyatag ni mo siya yung sikwinta. Oh, Ah, napa ko. Oh. Oh, sakto na. Oh, napa kay kuwang. Napa ko kuhaan si kwenta. Di mong utok. alay. Bogo. La, sabi ko. La. Gibaro-baruan ka, turo. Gibaro-baruan ko. Tadi ba akong giwam na mo. Sa gatos. Oh. Dagi tagaan ako nimo 50 o kuha ko sa gatos. Oh, kuha siyang sikwinta. O gihatag na ko nimo 50. Oh. Di quit. Wala pa kay ko 50. Kuhaan. O di goman kog balik. O quit sa ta. Oh. Bitaw. Kuha kag Kwenta. Napa na ko kuhaan ni si kwenta? Kuha kag 50. Hasta buanga. Ay. Ay. Pre, ima mo ko siya at kabo, pre. Pagtarong ha. Naglibog naman ko kuhaan eh. Kaya na kwarta siya. Siya naman yun ay kwarta nga ako am tata. Kuhaan ko kay nung kong kwenta. Matay, pre, kasi ato ni mos kabo, pre. Diyan ka sa kamo. Ayaw sa, pre. Ano naman nakas kwenta? Ako naman ay kwarta eh. Pagtarong ba? Ako yung nayutang, ikaw. Eh talaga na yung utang. Ha? Kaya sabi kay kuwang, kay kuwang, o si kay kuwang. Anong nangumpo ka ako na punay kuwang na unsa naman ni kalisiha, oy. Atayin na ko siya at kabo, pre, oy. Kapila naman ni. Ah!